hapon wala sa mother dani kay nagpo. So nagluto na lang kog pansit. Kanira dani ni father. Si Alan wala pod guys kay nag-duty. Nag-overtime. So kami lang ang naadani. Sige na lang, ampo na lang. Sige na, pwede na. Bless us, O Lord, and this day gives which you are what we receive from the bounty to us, O Lord, and paradise. Amen. Dahil na ding! Dahil namin, Diyan dahil ka na. on? Yan na. Guys, mimikan guys, kaya siya nakapanagbo. Dali namin. Sa duwa nag-uban na siya. Nagbalik, ibalik siya. Dimi. Dali na. Kuha ko na cellphone ka ng lula. Kuha ko na. Sabagay magbuot ka rin. Kuha ko na ba? Ano siya na cellphone? Nagigda. Dali ka na. Yan na. Wala lagi sa bawal niya. Oh, sabo? Iwa din na sa thermostat mo. Ne. Dali na. Sino pansit mo patsada man niluto nanay? Hmm. Itlog. Itlog ko na o dali o. Napoy ito yun na? Ano pa yun? Ano pa yun? Wala. Na akong dipili. Itlog Abay na, pa. Lolo. Sana abay luloy ka. Na itlog na. Sibog pili. Sibog lagi diri lagi. Sibog. Dili pa rin nasigang sa taas. Ay, kagaw na ito pinulong mo. Ito rin nasagling pa oh. Nakaon na. Kau langgar bimal menajikan. Timbagam. Nay, Lungagon pa din na. Inog nila na. Nay. Uncle Bimal mana? Lang Uncle Bimal nay. Jelas mo Mercy. Sama na ding. Yan. Luspad ko no guys. Murag dinig na purat. May Nakurat din guys, nakurat. Ano pa lut na? Ano naman yun? Oh. taga sa kaon tong bula. Hmm? Hatol, sipan. Pero, Kamu on my. Hmm? Kamu on. Guys ko. Anak pa rin guys. pero ang sugod ako ba na? Sugod sa. Diba? Sabihin ko mante. Wala ko guys, kaon. Confidence. Yan ano na? Nay. Pinapon sa mga Ano gamit. ito na saging guys? Hmm. Dapat na ilang niya Uncle Bimal. Hmm. Kaya may mabili ka itong nagbalik ang Uncle Bimal. Pero, diba kinay? Itong yung Gimar, kumagwang. Yung junior? Ay, di mo si junior. Si Kuan? Justin Bimal? Hmm. Justin Gimar. Ito mo alam mo po.
Atong grade 3. Grade 3 na ang grado? Tao na kasi wala ako. Kasi ay gaaway sila ni ako. Ay, away sila. Guys, karon guys, mga basta plato. Guys, kita ko may. Basta plato guys. Nakita mo na ako. Plato, kita na daw. Ha? Kita, plato. Oh. Kana. Ang inang mo nakita. Ba. O ka na. Sila na. Mga basta plato guys. Ano may kaubos? Ayun niya. Bakit? tubig. Bumos. Ayan, agas eh. Wala. Dati. Dito sa kwan, gano'n. Kalusot ko daw ang ano na. Pan guys, kana. Lino. Ako din halos. Wala na ito. Ah! Loko eh. Iya, nami. Ito na yan. Ako na. Nabetse, balong. Ano yung ba't kang sabihin ka ngayon ng sinabi? Kaya, Kaya kami kami. Lona, lagi ka yung mga plato na eh. Hindi siya nagpanggaling kami. That's girl, tumpong sa bigaw. Nay! Pandi sa pala ako balulan de. Yung tinga, ang dato lain din nila. Duda, Nasa bag apil yung kutsara. tinga, ang dato nila. Hindi ko malimot ito sa balada. Okay, guys. Diha. Diha. Nasa ilalim ang kutsara na na. Ako rami di kibas mga unsan ng papel nila. Ano kanya, nag-video ka? Oh. Sila naman karon umum. kaya,
Yan nito po, agbo, ano nito? Yano na. Masod man guys. Pagkauna nga masod, pagkauna sa ilan yung kaduang. Si Baltin. Uy, magbot. Uy, nanak. Pagka sa tato lang. Yang lolo ni Toto si ito. Doon sila. Parinti di ay parinti di ay Oh, dance girl. Come on, girl. Kasi ayaw nyo siya po sa mga siya. So, yun lang. Ano? Sayawan baka guys. parinti nila ang mga agbo kay ilang lula agbo. Hanap ka. Sa parinti na di ay kakaroon. Pinagigil guys. Pinako kamura di ito. Diba ko na nilang? Wala pa. Ay, hinahanap ko episode. Naagbo ang mana kaya samahan sa ni episode kay Kuyo.
Nay. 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 Ewa, Zoe, at Zoe. Pada masuk ni guys. Oh, ini kita Mataya yung kwan din. Ito kwan ko na. Abay sa ato ah.
Mana ko guys. Picture kasi.